Ngano ka nang ubang bae ba kay gamay nga problema gusto din sila mamatay magpakamatay dayon sila no pero ako mahadlok mamatay kay mahadlok ko sa imbal sa madur kay basig naginuo ko hubuan baya kanya makita na akong tutoy nga naginuo ko ihikapon niya akong tutoy no ug hikapon niya na kriminal na gyud unya og tan-aw niya ang akong giti. Mayroong tanaw niya, yung kurawon na mananap na yun. Ambot ang yun ninyo girls, nga gusto mo. Nahuna-huna, ay yun ninyo maayo. Ngano ka nang ubang bae ba kay gamay nga problema, gusto din sila mamatay, magpakamatay dayon sila. No, pero ako mahadlok mamatay kay mahadlok ko sa imbal sa madur kay basig naginuo ko hubuan baya kanya. Makita na akong tutoy nga naginuo ko ihikapon niya akong tutoy no ug hikapon niya na kriminal na gyud unya og tan-aw niya ang akong giti mayroong tan